Oh, loh, ngigaw eh. Loh. Saan mo na? Ay, nanang ko, report. Itini siya sa kining pati. Ha? Iti si pati. Maing hapon ninyo, no? Hello guys. So mamalit mi og paon. Tasod kay manira na ron. Kaning tindahan na nay daghang baligya diri sa mga Nay mga sili din nga demonyo. o siling di ba niyo. So pasulod na may tanaw na to kung sa mga tinda daw. Makita niyo. Ay abono rin. Nay abono. Papalit ka abono. Itini siya sa kining pati. Ha? Iti si pati. Oy, look. Mahal ni siya. Ang kilo ni. Kinilo din ha. Oh, napoy limonsito. Yawag. Pero yelo na oh. Limonsito ni siya. Baligya ni. Oh, Kini ang buok ani, depende og katumamo nga daan, mahal to. Pero kini mga 12 ka tuig sa mamunga. dog kay takaon na. Piso ra ang kwan. Sidling niya. Nigo sa? Oo. Binhi. Bini, pero 12 ka tuig sa Adri mamunga. na orange po do. Orange. Dili limonsito ni sila ni. Alin sito ni? Muni suha. Ata sugay mahurot ng paon. Oy, no, diri ko bli ni. Unsa ni? Oh, dira. Kana. Kini? Kana. Kagmay Kana nindot na. Em lang ato, ay lang dagko. Mao ni ang ilang mga baligya diri nga paon, no. So ang cost is 428. Oh, dira. Oh. Mao ni ilang mga paon. Dara. So mo na yung M. So mo na itong paliton karon. Dara na side na abot sila yung mga pasol. Dara. So dara mo na yung mga gamit sa mga pamingwit. For example dara. Dara. Tagaan ta mog tip, no? O magpalit mog taga kaniyo. Mo ni ka kuno partner. Kani nga taga. Kato mo ko Kani? dagko partner. Wala may dagko dito gagmi ang isda dito pero Dili ba? lapas kayo. Oh. Labas. Dara palit score tag. Kumala na sila kay Score tag upat ani. di po ta pwede ani. Ang ngayon na siya isda mo na. Dili. Baon yan nila sila no. Paon po na siya pero ang atong focus ron kaniyo mo palit mo ana niya. Mao ni makuha ni mga isda Kabaralyas. Oh, variety na. Oh, mga kuan sa ni. Bilong-bilong. Bilong tanan. Naapay ko ano? Isdas bato. Ay. Isdas ba to? So, huwat mo ugma kay mag-adventure mi? Ano yung mapag... Ano mo gagol so? Ano salom ta? Napos sila goggles oh. Katuntang kuan ba? Katang... Salom ta? Ugma, salom ta ugma? Salom ka? Night vision partner kay pwede ta mamingwit o gabi. Hoy. Lang, ito sa net vision. Night vision ba nga goggles? Di na. No, oy. Kay... Bisag... Europe kay may nani. Oy, morning daw oh. Oh. Bitaw bati bitaw kay nay kristalit no. Ayo, kani. Muna mo i-advise oh. Pero sayang na kay tol maputol na putol. Dili at least safety siya kaysa magpalit ka ni okay ni siya. Pero isa ra man ka isda nag-focus ka ni. Dagang kay Dagang bilong-bilong. Tanaw ako tanaw. Isdas bato partner oh. Parang maputol lagi, wala na tayo. Naray karabalyas oh. Puli, wala man tayo kuhan dito. Ay, wala problema. Kay way kiha. Away problema. Kadari. Napod sila binhi nga mga peach siguro ni. Dali ta maagi ha para makakita mo. Mo ni ilang mga baligya. Sa dari punta na abot ta. Dari napod sila gulay nga. Napod sila okra. Maura ni ato lang ipakita ang ilang mga tindak dali. So mga adto nami ulit nami. So thanks for watching and don't forget to follow Ruby TV, no. So abang-abang lang mo sa mga adventure na mo. Oy! Ay! So nato yung mga nakita na to, mga kalumunan. Hello. Shout out. Pwede na kayo shout out, ma'am. Hello! Shout out po! Ay, sige. So nanghunong mi kadali kay magkuha mi og police report sa magpicture mi kay ang sakyanan sa chikabib sa akong tropa nagasgas diri, so ang police diri mangayo og police report. Yan nakita na abi mi kuyog pud mi taga kuan ni taga Suko. suko tanan. Ayaw ka suko. Sa Ano ba? Ay anak ba? Oh.
Oh, lo, ngigo eh, lo. Saan mo na? Ay, nana, ang kuhan, report. Police report. Luruha diha. Nagkot lagi daw sila. Ah. Oh, tarawang busay diri. Lo, dito sa tubig diri. Han sabit. Diha nasabit. So guys, diha nasabit ang iyang sakyanan sa iyang uyab. Kita niyo yung tubig oh. Kani mga tubig gikan ni sa bukid ni ka. Oh, limpyo kayo. Dito pa oh. Muna. Ang ngiga mo duhag kuha police report uy. Laro. Kapit hindi mo pangpang na. Pangpang naman diri. So last week magud ni Ari sila diri. Excuse me. Nya. Nasadsad ang ilang sakyanan. So diha, so iyang gibidyuhan kay ang police diri if ever na ay mga problema sa imong sakyanan which is yung mga insurance. Tanawa ninyong palibo to. Saka ta ba botol? Oh. Yung mga balay diri. Oh, dito diri uy. Right no. Pasing na inusisi na diri, bahagbiin na ba? Wala. Oh, balay daw sana balayan na daw. No? Dutas tubig eh. Victor din siya. Mami sa kalasangan. Ay, balay ni diri. Naikon dire. Balay? Dara di ay. Chuya sa tubig uy. Oh. May irigasyon. Kami kay tagay na. Diri po do. Sinani ilang kakuan ang ilang buki diri. Ilang mga kahoy, wala gid gipamutol. So kung magbaha, walay problema, di sila mag-uol. Unlike sa ato Oh, kita niyo green kayo. Hindi kan tubig oh. Di ka nito sa bukid. Nga muna og dami kay mana siguro to kuha niya picture sa police report. Tarong nga og buhat oh. Ang ilngigaw mo dagkuan uy. Amo na adya nagasgas. Amo ni nagasgasan. Kita balisa. Kabulong inigo. Oh. Product photographer. Alo. Tibaya mo dag. Kuha og police report oy. Approve na, approve. Sa insurance siya, sa insurance. Pino bilik gid ang pintura. No? Awan ninyong palibot to. Yan sa'yo makasulti mo sa panahon karon widir. Oh, okay lang. Okay lang? Oh, murag ganinang ulan kay na murag mao na gyud tong bagyong amang. Basta nga sa bagyo. Amang. Bagyo. Bitaw amang. Dari bagyo umang day. Kuya ako nadugay ro ang bagyo 2023 na Lain na. amang. Diferensya na ang mga bagyo ron. Ang bagyo ro di nagpensa kay ni amang. Sa to pahilom kay pagkabagyo ha. Oh, hino. Kay amang man. Uy, mabiyagan to ni kay kundo no. Uy, lo. Ngiga ni asa mo gikan? Nanagkot mi sayang apuhan dito. Babaw. Mga katong hapon ni sa. Apuhan ako nga apuhan po kung apuhan pa. No kanino naadra no. Mga ikaupat na nga apuhan. Kay gi padamgo man siya atong naging gabi. Nadaw gibutan diha nakahiklon. Oh. Mo to nga ni bisita gyud mi diri. Okay naman. Okay Okay naman na. si apuhan nimo. Nangamuyo naman ta. Ay. Nangamuyo naman ta. Asa padamguhon gani mo inana. Kamu guys, ug na magpadamgo ninyo. Oh, Nangamuyo naman. Papangamuyo yun mo kay para pakatulgon mo. mao gay no. Di mo mangamuyo, di ka mo kato. Yan. Matog na lang silingan. Sige guys, ato na mi guys no kaya Apil. Maray. gabi na pod. See ya.